Gang! Gang! Say hi. Naman. Kabaw. Ham! Ano ni kabo sa ingitan ah. Cuman na ham. Ha? Unsa man na be? Ha? Unsa man na? Kabaw? Unsa man na be? Regards po sa namaligi og isda. Hi, kuya. Hampi. Ha? Teman. Ha? Teman. Alina. Ha? Teman ka? Kabao na, kabao. Teman. Dili ka pansin ng kadok? Bantay. Teman. Nasa bantay? Ha? Si bantay, utos bantay, bantay. Teman. Doon niya ka. Doon niya. Friend man mo, friend man mo. Friend man mo niya. Oh, to ah. Ha? Nadumong ka. Humphrey! Dara po! Uy, nangihi! Uy! Samahan! Sabi! Sabi! Alina ba? Sabi! Alina! Sabi! Jogging! Jogging! Sabi! Yung mga kambing view! Wala kadagan sa ilang kanding. Gabi kanding bi ala ka. Buntis
isa? Ah.